Ang mga laki mo mulingi. Ay may pagnanasa na. Pero og si Ann Cortez man nang labadong gapante lang. Di ka ka di ta mag di ta magkuan ba kana pakaron ingnon prangkahay lang ta ba. Katawa. Tinuod bitaw na. Kada kung mga ulitaw, sa bagay na manggay kuan kanang pagbuot na sa Ginoo nga nay pares-pares ba. Ang laki nga batig naong, ang epong uya batig pug naong. One og laki batig naong unya gwapa tong iyang uyab moingon dayon ang mga standby ba kana ba do. Nagi na ilad ana. Dili mo ingon ngayanan nila oy dili oy moingon kanang duha ba nga gunit-gunit sa kamot. Naginunitay sa kamot. Babaeng lalaki nagi na ilad ana. Magpatubil mo sa inyong jeepney, krudo. Ang krudo mga higala yung abot ng ibinta. Mamatay ka diya. Unsaon na ni ang may tabuan na ron, kay waman na, maghuwat pa man silang mando gikan sa kuluhan o doon na ba'y fair adjustments mga higala. Kanang magpabilin kag pangayo sa fleeting mo gapon, no? To mitigate the impact on the transport sectors without passing the cost to commuters, the government is prioritizing subsidy programs. Mangatag na sa nigwarta. Dini sa tunga-tunga Kabisayan, Central Visayas region, there are 30,744 qualified beneficiaries identified for fuel subsidies with 26,833 in Cebu's urban centers. Unya ang kuansad may kalabo susamang kalambuan doon na sa ikuan kanang panawagan na i-activate ang price watchdogs. Ang Kapitolyo may mando sa mga local government units to activate price watchdogs. Mga remedial measures ni mga higala nga sukwahi ni sa dynamic sa economy. Kaya ang mo diktar yun sa presyo, kanang gitawag man og market forces. Apan tungod aning krisis, mahimo ng buhaton sa gobyerno kanang mga remedial measures aron dili kinta mo igo og mayo ang impact ngadto sa yanong lungsuranon. Tama nang mo deklarar og kanabang calamity na yung mga shortcuts nga buhaton niya na aron masulbad kinta ang immediate nga problema na naiuguman sa katawhan. Yun anang mo mga pamahagi, mga higala. Well, natural ba na kay na may gira good? Wa man tay epiktor may ato na, tay labot. Igo lang ta sa epikto. Wa tay labot. Karon pangutana. Simba ko og mo appeal ang China actively ug ang Russia. Hinoon, ang consolation ni ana mga higala is dunay gipaybaw ang kining Atlas publication ilang media nga di ko na may tabo ng Third World War nga gikadlukan na to. Tungod kay ang Russia ug ang China nakabantay nga di pa nila kaya nga suklan ang Amerika sa gira. So di kuno na mao na nga ang Iran kapaabot nga moapil gyud sa pagbuhi og mga missiles ang China ug ang Russia, but it will not happen tungod kay ang supply sa kinini ang
armaments sa Iran, technology man gikan sa Russia o sa China. Unya, lupig man sa armament sa Amerika pagkakaron. Gapabot sila nga mahurot ang bala sa Amerika, ang supply nila sa mga bala, mga kanyon sa diya. Mahurot na siya kay minilyon man ang kantidad na matag pabuto na million ang kantidad sa mugawas nga missile. So mahurot gina eventually tako kay gasto ang Estados Unidos og dili ka sustainer mo na ilang gipaabot apan naaman say solusyon ang Amerika kay ang ilang kontra kanang mga drones man unmanned bitaw nga mga aeroplano way tao nga maniyo controlled by computers pareha na mga duaan nga aeroplano mo na mo atake mamumba ini ang ibawas ana sa Amerika gikan silang battleships balag yun aron di maka igo mubuto ng daan sa kahanginan pa dili mo tugpa sa yuta naaman say pamaagi ang US karon nga mo gasto lang og 50 cents sa ato pa og atong ibugti sa peso $1 is 59. Butal na to 50. Aron sayon na kwentahon 50. Centavos man eh. So pila man nasa kantidad ko nato na ibugti sa piso ang gasto sa Amerika aron di katugpa ng mga bomba. Centavos? Well, piso. Cents man dito. Una ang latest kinta nga balita ito nakuha ning nagpadayon nga gubat mga higala. Siguro gibuhian nila mga anti-aircraft missiles. Ang karaan na nila nga stockpile nga ilang buhian aron mupalit na po sila og bago kay naman ang kwarta mga higala. War is business. Aron mapulihan og lain. So manila nang na ilang gigasto una pagsugod sa gira. Pantanaw nila tinuod sakto ning mahurot ning atong kanog aton ning mora neto sa ligan. So gigamit nila laser. Centavos lang ang kwintada. Ibugti sa usa ka drone mga higala. Ato pa mas cheaper ang ilang counter sa atake. Mas barato ang ilang pag-counter sa mga atake. So magdugay ning giraha tanaw sa China o sa Russia, murag pabor gyapon sa Amerika. So mao na nga ang ilang tabang dito kana lang padayon man lang negosyo gyapon trading nila ang Hormuz Strait magiana sa mga barko nga hatod og krudo dito sa China. Mao nay status kinta sa gira karon. It is Israel and the US mainly versus Iran. And there are efforts nga ilang tabangan ang Amerika ug ang Israel. Nasay sektor sa mga world leaders ning kamot nga mahunong na ni. In the meantime, kani-kaniya tag-survive nini mga higala. Kana lang pag-repatriate anang mga Pinoy nga stranded dito. Mismo ang presidente may paibaw nga panago sa lang mo, tago. Pagka-ridiculous. Tago sa lang mo, kay maghuwat lang taog, kuan kanang mulugdang muhinay ning giraha kay karon delikado man og magpalupad og aeroplano moagi ang airspace naa man sa Middle East nga naa ang mga
na nang binumbahay. Galing og ang atong aeroplano inigagi sa airspace, tirahan og missile, mga matay ni noon ang ato mga OFW nga nanakay di aron makapauli diri sa ato. Unya na say sugyot kuno nga kanang ari sa yuta land travel. Unsa ang pag land travel nimong mulabang mga og dagat niya na. Pero usa na siyang gihisgutan. Nagpakita lang sa pagka dili preparado ba. Dili preparado. Unya, wa gyoy idea of how to go about it. Nga dili maka-inspire. During the time of Duterte, ingam sa Duterte nga mangawat ang plano og wa gyoy kasakyan mangawat kuhaon na to ng mga igsoon dito sa Middle East. Nalipay ang mga OFW nga na presidente nga andam nga magpapriso, mangawat Google plano aron kuhaon sila. Atong presidente karon nga wa man gyud gilutaw sa hangin gyud mga higala kaloy sa Dios. Unya ang mga ahensya sa gobyerno lain-lain og mga pronouncements. Di na mahimong usaon lang. Mag-meeting sila and then the president comes out with unified policy or strategy. Aron makauli ng mga Pinoy nga gusto mo pauli. Linlaan na mo Maria Josep dili unihing larga sa New York. Tanawa ra gud kung saan naka-responsable. Nganong milarga ka man dito? Unsa may nganong karon man gyud nga kinahanglan nga naa ka 24/7 kag lingkod sa Malacañang dawat kag mga information gikan sa imong mga tao. Naaman tay mga embassy. O unsa may report sa mga embassy. Unsa may atong buhaton immediately. Wala na mahitabo mga higala larga gud sa New York. Of all kanang sa panahon nga angay siyang mag-standby dito sa Malacañang, larga New York aron lang ingnon nga laban gid sa mga babae, women's rights mga higala. Ano ilang gipadako ng issue mahitungod ni Ann Cortez, ilan ang gipadako ang issue sama sa ilang pagpadako sa issue sa West Philippine Sea. Kay mo pabor man na sa ilang political interest. Mo ilang pagtuo. Pero kung basahon ang mga reaksyon sa mga tao mahitungod na ng Ann Cortez nga issue, gilubong ang kanang nasuko ni Suntay. Now, of course, na mga DDS diyang laban yung Suntay. Kaya katong gisulti ni Suntay, paglaban man to ni Sara Duterte, so diyang gahiring sila may tungkol sa impeachment complaint. Nga, gi-appeal nila nga katong pag-ingon ni Sara Duterte nga ipapatay niya ang presidente o ang first lady kung siya mamatay. Kung ila kong patyon, na ako'y mga tao isugo daan nga bawas mo ha ug mamatay nako ayaw kay di man siya kuno padahang ninoy nga mamatay lang na sa mga tao kinahanglan makabawas gyud mao na istorya sa vice presidente gi-appeal na nila sa impeachment complaint. Si Suntay is trying his best to justify that statement nga di man na krimen kuan na istorya na kanang narana kutob sa una-una pre anako ba ingon siya nisayaw na to ni mutanaw ko sa ni Ann Cortez manginit ko lawas sa na manginit ako lawas sa na at kuninita no sige na ngayog pa sa ilo nga nasayo pang akong analogy pero wa man ko'y malis nga wa may malis nga akong una pagsulti na ko niya na nga di man na krimen nga maibog ka niya na kay pag nanasa pa kay pasagdan na ka mo na mo gustong may tabo. Pero kutob na sa una-una. Wa kay sa. Pag mo nang buhaton nasa mong una-una, sigurado kang mabilanggo. Bisag ka nang muhikap ilang ganay, mahimo na acts of lasciviousness. Unsa pa na mga balaod nga
mapahamtang nimo ba naisilot kung imong patuyangan imong una-una. Mo na yang sige pasabot nga pero di sila musulindo sila dilima sige ang mga babae lagi kuno kuno kanang gipakatawa dili aron magnanasa ang mga lalaki sa di gutaw dito kanapa mo nga abdi ay ilan ta magkuan ba kanang ilan ta magkomedya ba kaya tinuod bitaw maibog ka natural man na we are part of the animal kingdom. What separates us from the rest of the animals in the kingdom is not tayo una-una. Kay pa tay una-una magsalig ta sa ato kanang instinctive ta ba? Instinct lang ano na eh. Kakita kag babae dong, mura kag manok ba? Ini kakita sa manok mingon ang sunoy ba nga gwapahan ning gukdon di ba? Bantay ka na gukdon upahan. Magsyagit ito atong kanang himungaan man na no? Oh, magsyagit. Gigukod sa sunoy giupahan. Ingon na ugwa pa tay utok. Di pa ta sibilasado. Kay kanang basic man kayo na sa tao. Kanang survival o procreation. Nature ginana na to. Gi-embed, gibutang na nadaan sa Ginoo sa paghimo niyang tao na gibutang na niya aron musanay ang atong kaliwat. Procreation. O sexual man na. So mo nang maibog ta. Pero tungod lang kay naibog ka, wala na magpasabot nga magpatuyang ka. Istorya, isa, manginit akong tanaw ko ni Ann Cortez niya, pasuko-suko sa si Ann Cortez, konsulta ko no siya mga lawyers, mukiha ba siya? Kinsa may di manginit ang lawas na magpanti-panti, maglakaw-lakaw dong. Muna may ba o kanang batignaw kay, sus, luura na eh. Kana bitang, anay buang nga, kanang maghubo bitang maligo, bantay ka na, nabagoy mutanaw na, nabay pagnanasa na, eh. Mulingi yung mga laki, paita sa narwana ko na kawan kanang kanang sakop sa pamilya ng wadlo nga mga laba. Malabyab na nako sayo dong. Di ba? Kanang luyo sa gym, mga laba dito, gahubo ng babae, mga laba. Ang mga laki mo mulingi. Ay, may pagnanasa na. Pero si Ann Cortez man nang laba dong, gapanti lang. Di ka di ta magkuan ba kana pakaron ingnon prangkahay lang ta ba. Katawa tinuod bitaw na. Kada kung mga ulitaw sa bagay na manggay kuan kanang pagbuot na sa Ginoo nga nay pares-pares ba. Ang laki nga batignaong ang epong uya batig pugnaong one og laki batig daw ng gwapa tong iyang uyab moingon dayon ang mga standby ba kana ba do nagi na ilad ana dili moingon ka ngayanan nila oy dili oy moingon kanang duha ba nga gunit-gunit sa kamot naginunitay sa kamot babae lalaki nagi na ilad ana ay nako nature na, human nature na siya mga higala. Procreation. Embedded na sa atong pagkatao. Masayop na siya. Kanang X and Y chromosomes. Nga, laki ka ang imong pagnanasa, padung man sa laing laki dong. Nanitabo na, bago lang. Nagipusil ba? Nanggawas na ng video dong. Nga, uyab dahil sila, puro laki sila. Nakakita ka na? Gipasap na nako tanaw ba laki silang duha mga batanon pa unya mag TikTok sila sayaw na silang duha unya karon kay nanghipos naman tong katong Matsuo dong kay kanang duha ka laki naman kay moduwa sa role nga babae ang katong gwapo nanghipos nakauyab na day tinuod nga babae gasilos tong iyang uyab nga bayot
gipusil, ti pataya gyud. Kana mo nasayop ang sa sipyat lang ba? Kana, ang imong ganahan ang lalaki. Pero dili na mo'y majority. Kung ang panagtalagsaon ra na, kanang musimang, ang babae, ang iyang kaibgan, babae sa, di man na mo'y normal. Ang ato, laki ka, ang imong kaibgan, babae, good. Unya, di sa ka maibog og batignaw. Ngoy, bisan ganig ka ng mga lalaking batignaw, maibog mo na gwapa. Oh. Pero diha ra kutob sa ibog. Kaya di man sugtod og manguya, may sabi niya, ay, kabatiin mong na. Noon sa man tawag kang patugot-taga, mga do, bati kay kagdaw. Kanigi, katawa-katawa ko na lang ni mga gala kay kana ba hipokrito kayo ng bida. Tungod na yun sa ka, kanang partidista nga pampolitika mga gala, di ko na ngayon hisgutan. Angay lang na sa showbiz mo hisgutan na, dili ng mainstream media. Iwan mo ginay kapuslanan. Di man na maghatag og pagkaon sa lamisa kanang mga subject matters. Anyway, only God can save us at this point in time, mga higala. Yun ang lamdagan unta ang atong mga gisaligan ba nga mga public officials. Na yung mga genius diya nga mukalit og come up with an idea nga nindot. Pero kana lang sa mga tawana kanang maningog ubos sa administrasyon ni BBM. Muwa may genius diya, akong tanaw. Mga pulpul ba? Economics, yun, ay rikto, siligan lang sa finance. Mga policies, nga mo recommend ba? Kanang mga supposed to be kanang administration-sponsored bills, mga higala. Kumuagi mga nagkongreso, unsay policy nga gustong ma-implemented sa presidente. Pero gikan na sa executive department nga policy, nga himuan lang balaod aron ma-implemented. Usa man ang istorya nga, padong na kuno ta mo gawa sa pagka third world country. Gamay lay kuwang usa ka ang na lang kuno mo din ata developing developed country na ta. Ikan ni raprekto na. Asam ta padong ngit-ngit pa sa alkitran mga higala. Kung natin panahon, naganggang salamat sa iyong pagsunod kanunay sa atong mga tulumanon. Shout out ni Ann Cortez dong. Shout out ni Ann Cortez gikan ni Dudong Lapi. Shout out. Natay panahon, naganggang salamat. Di lang tamo litoks pagampo karon kay katawa man ni akong kalag karon murag anyway, manamilit na ko. Uban sa kong partner dito sa Basel Control, mga higala, engineer on duty, atong Chief Engineer Dudong Lapi, o kasangan sa atong General Manager, Engineer Ruben Bertuccio. Gampo lang yun ta. Atong tapuson ang atong tulumanon pinagis paglitoks. Pulong pagampo.